Planning Law of Republic Act number 10863, Custom of the Administration Traffic Act of Agricultural Economic Heritage Act RA 12002. Ang mga nasakong kato sa operasyon mao ang nasunod. Sa itintayo sa kamat certificate na pertaining figure of 195 sa master certificate tapos sa porto ng figure of isa pag-inkanto sa gibanabalang duwa ka kung na uga nga isda nga adun may gibanabalang kantidad na 90,000 ang mga nabaktan di kadalo sa hinungkan silang sa datok o sa ilang dumausap sa ilang nakatungit sumala sa konstitusyon. Kung manhini gidala sila sa Dumaguete Police Station alang sa muting dokumentasyon o gustong pagdumala sa kaso. Idalig ni PTALC na alam Provincial Director sa Noto ang tanang meter ng mga unit o kaabot mga ahensya sa ilang sa koordinasyon o sa staff na kasudas. Ipasiogsan niya nga ang kalamputan sa mga operasyon na pagkita sa nakong importansya sa paggamit sa intelligence information o pagpadaling na kooperasyon talit sa mga ahensya aron na pugnan ang naging o ubang mga matang sa illegal na kagigayon. Ang Noto magpadayon sa pataligon sa intelligence riding operation o sinabaray iban sa mga kalabutan sa ahensya sa gobyerno aron na malikson ang katawan, mapatuhan ang galaod o mapungan ang mga pagpiligot at kapag-apod sa mga illegal at walang dokumento ng mga produkto sa mga oriental. Huwag mo kapag nakalat na balita at sunod sa Banki sa oras ngayon din sabit ng sa paminaw ni Kani Consular Secretary Palma of Kani Vice Mayor Don Palma. Walang na lang sa programang Balitan Tulog-Ubo sa GYSP 103.9 FM 1 Heart Radio. Pinipiti Pabulay numero 5, Manigay 843. Okay, salamat Hanidi sa imuhang police report dito sa may Negros Oriental Provincial Police Office kun Norco Aganan. Anak magkuko nga kanang pisukot dili magkasagan ng butag mga eye drops. Hasta nang ihi nga ilamos o kanang gatas sa tutoy. Ningko kana dagay tutoy sa dalaga pwede dagay. Ana dahil siya naa di ay gatas ng dalaga yan. Na. Wala ra kakabalo. Nagitay vlogger nga ora ra pisukot pud. Ha? Unay vlogger nga mura Facebook bisig usog. Yano man sila. Kay Apo. Biya diwan. vlogger? Oh, vlogger diwan na siya. Vlogger niya. Pisukot to. Nagigulan na partaba. Sige gahilak. Sige sa gila. Tunda ko. Ha? Takbo no. Vlogger lagi dako dagay. Ang sinintal na. Sige pala siya. Sinintal siya. Ilay arba, patawas na kay. Kalau namaligya gani po kuan. Ano gahilak po siya? Yung vlog. Biyakan ko siya. Biyan siya? Aki sa ni biyan niya. Yang negosyo? Wala na masugot tao. Wala yung masugo. Mau dia yang gahila? Mulang mata? Mulang mata. Balik ka na malugay ha? Balik ka na. Balik ka na malugay. Kayaknya kayak... Kunsinsya man eh? Kunsinsya man eh? Kunsinsya? Oo. Wala man eh kunsinsya. Kunsinsya sa probinsya? Kebetulan itu siya gatas. Mulai ko kayak ito ng patulo gatas. Kayak gapulan ng muda. Kundis din eh. Terus kita hilang, ikut lang ako memory. Sa to siguro nang ginumdum? Sige, no. Sa ilang... Sige po siya, react po, wala po siya nag-gulbot. React po siya. Puro sila nag-gulb? Manya nga nang mag-gulbol man. Iso na kayo balik ang baha. Ang paligid. Anak di amay din. Sagting init, ipalik hindi mo lang ba, init. Ay, may bunta lagi. Tawa rin siya. Katawa rin siya? Kabalo ba siya? Kabalo di siya rin? Silingan sila. Silingan? Silingan. Mo ba? Followers ba siya? Following man niya, di-follow mo siya. Or dia gitu siya? Aksi siya. Tambag ba siya?
Ikaw. Agad dyan siya, kamay din dyan na siya. Gamay din eh? Oo, kamay din. Sa pikas na yung ato. Balaan lagi. Ngayon tuyuan. Nga lang ituyuan. Oo. Tanay din ang kapakos pa rin. Ha? Og kanay nagbakos. Og kanang bangag sa bakos dili makaigo imo yung bangag lain. Oo. Bukton dyan yun. Tala na. Strong na siya. Sa kailan kami sa play, kaya ka maggamit sa pagkaw. Okay, kaso di rin sa gamit si Kwan. Tay mga share post ka kalabag kabahay niya yung mga gugma. Share niya. Kaya bang propamilyo na nga madulduol, muhaom sa ilahan. Kinabuhi? Kagahapon. Kagahapon? Bisag buntag pa lang isip. Ngayon tuyuan. Ato sa dumaton ang laing report. Dito sa lungsod Mabinay, Mayor Ernie Django Hoy nagpasalamat sa nagpalapuson sa iyang State of the Municipal Address atong kusloon. Inagi sa to ang news correspondent si Patroller numero 18 Kaelakhay. Kaya may butas. Dito sa Maya, lungsod sa Mabinay. Mabinay, may butang! Wisdom Report. Municipal Report. Yes, kaya may butang! Gibok ni Mabinay Mayor Ernie Django o yang dakong pagpasalamat human sa malampusong pagpahigayon sa State of the Municipality Address o SOMA nga atong Miyerkules Agosto 5. Sumala sa mayora, pinalahi ang format sa SOMA karon tuiga tungod kay dili lamang siya ang padayag sa kalampusan sa lokal nga paggamhanan apan giapil usab niya ang mga department heads among sila mismo ang mapasabot sa mga nahimo ug mga kalampusan sa lang tag sa kaopisina. Matod pa ni Uy, ang mong pamaagi usa ka tin-aw nga pagpaligon sa transparency ug accountability aron masayran sa katawan kung giun sa paggasto ang pondo sa lungsod ug asa gipadulong ang mga programa o proyekto sa lokal nga paggamhanan. Gipasiug daw usab ni Uy nga gilantaw sa administrasyon ang siyam ka tuig nga plano sa kalambuan sa lungsod. Kining matod pa niya, gibase sa mga konsultasyon uban sa mga department heads ug nagkalain-laing sektor aron matubag ang tinud-anay nga panginhanglan sa katawhan. Lakip sa dugay ng pananaw sa lungsod ang pagpalambo sa Mabinay isip usa ka agro-industrial tourism municipality nga nagtingwa sa paghatag og mas daghang oportunidad sa panginabuhian o pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa mga Mabinayanon. Nagtuo si Mayor Uy nga makabot kini nga pananaw pinaagi sa ligon nga plano, igo nga kapanghuan o giniusang paningkamot sa tanang sektor sa komunidad. Sa katapusan, gipasiuga sa mayor nga ang kalampusan sa lokal nga paggamhanan dili mahimos usa ka lider lamang kundi dili pinaagi usab sa panaghiusa, pagtinabangay ug kolektibong pagpaningkamot sa tanang opisyalis o kawani sa munisipyo ug sa tanang Mabinayanon. Kaming wealthy platform na mo sa una pa niya ang pagkaroon. So muna mo ang basis sa among implementation sa among programs o projects sa ato mga lungsod sa Mabinay. Inya very successful ang akong SOMA karon. Of course, ako pasalamat atong mga department heads. No? Actually, what we have this year, kanya akong state municipality address, this is a modified one. Okay, instead of doing the talking alone, no? Akong gi-appeal ang mga department heads, no? Ang ato nga kaming bago nga vision, ato man jud nga gipasabot kanina, no? Nga this time around Mabinay, let's make Mabinay an agro-industrial tourism, no? Kay we don't want ang panginabuhi dili ma-uplift. We wanted ma-uplift ang ato nga living conditions katawhan. No? Of course, having this vision, and I'm very positive and ingon ko so long as this is coupled with commitment and action, siguro ko nga ato ning ma-achieve. Of course, kinahanglan ang panag-iusa sa kanan, no? So again, salamat kayo, no, sa inyong pagtambong, and I'm sure do ang ato katawhan mahibaw-an jud ang ato mga programa o proyekto pinagi atong State of the Municipality Address this year. Si Mabinay Mayor Ernie Django Uy
nainabi sa mga lokal nga tigbalita. Ug maukadtong nakalap nato nga balita sa lungsod sa Mabinay. Maayong pagpaminusab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salman ni Mami Lucy Mamlutlot, Councilor Mr. John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Domil Salma. Alang sa programang balitang trotoro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller, numero 18 Kael Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Situational Report. Municipal Report. Okay, tayo salamat kay Lakhay sa imuhang report diya sa may gitawag og State of the Municipality Address ni Mayor Ernie Django. Oy, salamat Mayor no bisag pinalahi po diya haprit kay bito ko no. mga department heads kuan kining after siya gamay nga kining reports. Murag intro. Ang mga department heads na sa mga sakop sa engineering sa ibang internal audit something and so on kaning EIS IAS Mm. kung kanong kay staray wala ko kadungog po siguro ano rin dito ko nakuha sa bako nila wala pa tay 1 year ang ilahang gi-create nga pero kato siya created by naman siya pwede public ang ibasihan so na po sila sa Mabinay ko kung na-due tayo pagkataon sila ilahang kuhan ilagay po siya gamay rin doon ko ma-report kayo bago ba din na-create wala pa 1 week 1 year or 1 year na ba ito kapit ano ba so gamay rin at least nga makita na ito pre nga asa padulong ang kwarta. Example, kaning engineering, dito yung kami ng may bagay. Ang mga concreting roads, asa gikniha ang kwarta, there. Kaya ba, ano ba? Karon pila na ka percent ang dalan, nakoy mga before and after. Wow. Ana. Tanan jud nga piso nga kulang. Ikuan yun, kaya bang Butang yun, kung mo nagtaw nila sa Kinatsilag Quintas Claras. Oo, ano yun, kanang marami kaingon ka, dili dyan masayang ang imuang kwarta sa syudad. Kaya baka malo maka asa madulog, di baka ko gibajita ni tapos na report sa gibajita ni nga kay wa man ta kakuan sa murag requirements ani ato ning murag iusob dayon gigatang na project ano to mahaom mo ring kontahan aris la project ano ba at least ka tawag og realign. wala gyud mag-ghost project pre kay makita kay makita mga okay nga Kaya pong ghost project di man pud makita ng ghost. ano ba so ang mga kapitan dito din malipay sila kay wow ana kay murag sa ilahang parang kay murag wala ka siguro barangay dito or mga sityos nga wala na ba'y dili isbintado nga dalan nga kanang pwede agian pre paingon sa ilaha nga gitawag nila farm to market road halos na lang sityo o kabarangay doon na nagoy maayong dalan di kwenta bula pila ka balay ang makaagi pila ka buk maka benepisyo nga mga tao dito mga farmers nga moagi ang dalana So dako jud kwarta ang Mabinay di ay. nala ko sila gi-propose no pre nga kana bara og kubal sa Dumaguete. Ikuan after siguro 3 years mao man na yana. Pila may iyang NTE digay sa Mabinay? Kuan pre kining taas-taas na kay murag ako kakuan sa figure pero mo kuan siya pre mo dul-dul siya sa mga Bilyon. bilyon mo dul-dul siya sa mga mga syudad. Okay, dako man ang Mabinay pod. Patay ta ka barangay gud pre na. Anak ko ba kan improve gyud ang Mabinay nanagot sila nagkuan na gud sila sa murag na sila di ba nga partnership sa Prince, McDonald, Jollibee. Nana dito, nanay pang-propose dito. Kaya nindot man gud ang location pod sa Mabinay. Doon na po yung mga regional office dito, pre. NBI, Satellite, Coast Guard, o Bureau of Fire. Bisag wa sila coast dito sa? Pero tama sa dagat, siya mo lang. Ang problema ako na muna. Namatay spring sa aton kuan. Kining Mabinay Spring. Apil man jak muna sa mga Coast Guard. Paman god ang sa location pod geographically patsada gid Mabinay kay naas boundary sa Negros Oriental nya tuwa dito tok-tok sa bukid. Niya mo sa mo pala siya sakto. Mo man sa una mo katong pag-propose mo sa inay ang ilaha mga boundaries mo igamon po nga may mga opisina. So dili na to matingala mga igala og pila ka tuig gikan ron may mong syudad ang Mabinay. Yes, ana. Maka kuha ang Mabinay sa required income, local income, mo-apply og cityhood. Di na ta matingala. Nga muagi ka og Tanay City, muagi ka Bai City, mupunta na ka sa Mabinay City. Nga mulugsong ka dito sa Kabangkalan City. Ana, so puro na nila city. Nga ubos mo na Bais. City. Gani. Geng ka diri sa Tanhay, di Tanay City.
payon ka dito di Bay City. Maliko ka di sa iskina sa Bay City, paingon dito sa Mabinay City. Ala. Oh, dahil pagabot mo sa Mabinay City, mulog na po ka dito, paingon sa Occidental sa Kabangkalan City. Oh, ala. Kaya man ikaw sa imong Kabangkalan. So, puro na city. Puro na city. Nga city na mo. Ala. So, ana man gud mga kay ngano man nga nindot man mo syudad, mas dako man gud ang imong internal revenue allotment or national tax allocation kumpara sa lungsod. Kay sa lungsod is kantagkana mang mag-share ana. Sa syudad noon, og napoy mag-create nga syudad, mukunod na sila kay bahinon man, pero pag budgeting ana pagkasunod tuig, mubalik pa na kay wala may budget nga magkagamay magkadako man gyud ang budget. Magkadako mag-improve gyud ilang report silang tisod mo report lang mga taga tisod ko dili magpalibay nila pita musod sa report ani. Tara jud pre. Full back market, mga kuan, ala tara jud. Lingaw kay nana nga reports ba? Dili na mo report si mayor sa Dili sa may mo detalye. Oo, sa mga project kana mayon nga pre ato nang ibudgetan mo ni dili ang engineering na. Department heads. Palikaw ka. So, matud pang Rednax JBL Aguilar. Good morning, Kuya Roy. Si Ronly, as lang, madayon ba ang eleksyon sa barangay? Wala may hulhugon pero sa kumilit pastoryahon, dahil pa sila no, ama sila ko, may balao pa sila napasa. Kami diri og may pangutanon, ang amo tubag madayon. Ang pangutanan ano man madayon? Yan naman di proof, naman di. Na may mga nagduso. Kita diri sa radyo until walay balaod nga nag-usab ang kanang gitawag na to default. Nagyo eleksyon. Default mode ba? Nagyo eleksyon until mausob ang Republic Act 132 sa tunang balaoda. Nalimot ko ana kay og ilan ang usbon ako sang ikuan na bulong na Bulong sa basahon sa last comments ng Facebook kay mangluod yan ang sa basahon ning Constata Mansuela. Good morning sir, watching from Barangay Kalikanan, Pamplona ma magandi na imong masilingan diha. Hello, good morning Kuya Roy and Mr. Only, always being naminaw ninyo diri sa Barangay Luka. Every morning yun na, wa gunay palta. Great rakong taboy lagunay while nakigda pa sa iyang higdaanan. Hintras naminaw sa inyong program. Thanks kuya. Gikan ni Rinalda Ruiz Lagunay. O diya sa may Luka. Hello Sir Roy, Sir Only. Good morning. Gikan ni Ninya Baktul Sunglit. Putayan na niyong lugar ha. O ni Madeline Saikon. Shout out ko sa mga Marites Memories Interest. Si Jinky, Kati Jeremy, Mel Ninya o Dunisa, Luila, Carmel Cherry, Ninyo, Alan, and Mother Cherry. May butag, wala rin klase ron kay wala siya. Dapat wala siya. Diya siya. Diya siya. Hindi man siya gapon nga. Hindi siya. Wala ko humak klase. Kay Wala ni klase. Mandi siya. Piskat no? Oo. Kawalas piskat. Wala naman may piskat po. Puna po yan. So sa nangutana, og madayon ba? Kuna siya Rednax o mausob ang balaod ilang maamindar ang Republic Act 12232 nga nagtakda sa eleksyon rong Nobyembre 2. Aya pa ta moingon nga postpone. Pero ilalis pa ni Lalisod bala. kay ang ilahang gibutang dito sa balaod sama sa proposal ning Escudero sa iyang Senate Bill 2387 nag-reset man siya og term sa mga barangay officials ngadto sa 5 ka tuig. No? So lalisonon pa na dito sa nanapay morales na resetting or postponement. So mao na siya lingtunganay dito sa House doon na siya giduso dito nga balaod nun sa Senate agkang Amy Marcos murag nawala na sa pawan ani kang Escudero ato pa lang lantawon o madayon ba o maapsan ba di ba no kay batul pa nga dumagiti si Temir Chikiting Sagarbaraya wala man gi-announce ni presidente nga pabor siya na sa postponement so doon na yung eleksyon sa barangay so nangutan naman ni si Rednax sa kung sublion o kami pangutanon din madayon bang eleksyon sa barangay madayon until ugway balaod nga mag-usab niini.
Ato pa nga Fanso, yesterday nangayo na ang Comelec og list sa mga teachers nga interesadong mo serve sa eleksyon. Ang Comelec magpadayon gud na sila paangay. Magpadayon yun nagpangandam ang Comelec hangtod og way balaod nga mag-postpone. Kana kung naaron nabasahan ninyo sa Facebook, mga proposal man na sa bill ba? Bill. Sa binisya pa na, balaod nun man na, o manakas Congress. Ya, kanang balaod nun, dili pa na sa balaod. Hilimuon pa ng balaod. Tunan pa, uod ba na, matinuo sa ikuan. Nagat pa ng tugiaron pa na, pre. Ari diri sa lower house, kang Colyantes, naa pa na sa committee level, agi pa na dito og plenary. Pila man ka congressman? 300 kapin ang nag-support ni Colyantes sa Sinta, sa iyang bill. Basta mo na doon ay 60 lawmakers supports sa House Bill ni Congressman Colyantes sa pagpospon. Unya, umabot na dito sa plenaryo, augmento mga kongresista, ay apiki na. So, dili makalabang dito sa plenary. No? Unless og ang si Bongbong Marcos moingon nga sige, amo suporta man ng mga congressman. Magyadari ka sa Senate. Napa to dito, Senate bill pa to ni Escudero. Muagi pa to sa Senate Committee on Electoral Reforms. Kinsa may chairman di aron. Murag pa gani na convene ang committee level sa electoral reforms. Pag-abot na, dadong pa na sa Senate plenary. Pagkauman na, ang gikan niya dito sa House, dadong pa sa Senate. Nyag magkasumpakin na lang version o niya dito sa lower house o sa Senate. Magdebate na po. Hangtod nga matulo, kay tuluhon mo ng balaod, lado na dito sa lamisa ni Presidente Marcos. Pag-abot dito sa lamisa ni Bongbong Marcos, moingon nga, di na, kaya mo silang 2028, naapot tayo eleksyon sa 2028. Doble na tali ka gasto. Okay? Naglibog po ko nilang mga rason. Dito sa House, mga igala, one of the reasons is that kanina nagkamahal sa gasolina. So may labot na to na. Mahal din naman tamang mahal. Kanang presyo sa gasolina, muna ko yung gabi, kanang presyo na sa gasolina, o muna hinungdan, dili na to hawak ang bid. Anong partiya? Magsige na magkaldili mag-eleksyon kay pagkauma, butas na po ng gasolina. Expected man gani next week, makunhod ng gasolina tag 4 pesos kada litro. Marason ba na? Dahil umingon nga makaganar o pinato ka bilyon, makadaginot ko no, pinata bilyon, imbis ko no nga i-eleksyon sa barangay, gamito naman na pag hatag o proyekto sa mga tao. Hatag ayuda. Hatag ayun ang hot ng mga bulsa. Ayuda good nga. Tanawan na ron, uplift na, didagagaw na po, burag akap suna. O siguro ka na inyong ayuda, kapila na ko yung lagi, ka inyong mga lista pre, inyong pirma, kapila na ko yung lagi ayuda. Pre, kapila na ko yung lagi claim. Aman. Kanang sample ha, kanaya, paglantaw na post mo sa Facebook ba? Sa kapila na ko yung atong pirma i-claim. Kasi kapirma ka na bali naghanap, pag-out di ay, ulo na itong i-claim ana. Wala tahimo. Pogi, saling bukat ayuda pre sa? Ay no, isa ko yung ilo na ayuda. Tama tayo. No, mamala, right now. In the following Senate Bill number 2387, Escudero seeks to amend Republic Act 12232 or a law that sets a 4-year term for barangay officials and SK officials. If Senate Bill number 2387 is approved, the elected barangay and SK official would serve a 5-year term while retaining existing limits on consecutive terms. So, barangay official would remain prohibited from serving more than 3 consecutive. So, actually, gausog yun siya. No? Kunya, sa balawad may galaw, mag-usog ka niini, imo sang eleksyonon. Kay, na mag-uy prinsipyo diya, nga mag-usab ka og termino, kinahanglan nga naglingkod dili maka-benepisyo. Ato na sa sunod nga mga opisyalis. O mag-postpone ka, ang postponement ko dili man na sa lagyo ng postponement, dili man na ingon nga pila ka tuig nya, lima ka 2026 nya ato pagkas 2028. So resetting na siya. Mato pang dugang spanso. Kinsay presidential nga mulansa sa 2028
siya mao mupaangay sa mga barangay chairman. Possible support for her candidacy, Amy Marcos. O kanto mga senators nga re-electionist, mabugas-pugas po to. Okay. Kay kinalaging barangay, grassroots mangguna. At tuman dito ka mga leaders, no? Kana mga national officials, ang ilang dali-dalian nga ilutan kani mga barangay officials kay gitawag di anas kada barangay. Mo na ilang ilutan kanang kadumdum ang guguin ni mga igala. Diatoy mulansar og senador, tuyok-tuyok siya sa tibuok Pilipinas. Iya dahil yang audience puro mga barangay officials. Singgit yan siya, o yun ba o? Na atong i-postpone ang barangay eleksyon. Kaya mga nasyonal? Nalansar to sa senador. Nya alang-alang barangay official magamigan, dili. Di, tindog kayo na pula mo. Sige. Hindi mo musok sila. Oh! Kita raha. Oh. Kita raha. Kung ako ang inyong imong senador, atong i-postpone inyong barangay mo na. Sa... Salig pre. Ang mga barangay bisang tuokod. Akala pa siya may makabenepisyo. Tapi na ito galikod ha. Ganyan yung kailangan mo nao. Munang niyan ako gabi sa akong programa, kining barangay election, ginudulaan na gid sa mga legislators. Manong may matang gidula-dulaan. Kining Republic Act 132, hindi ko makamemorya ng balaura. Dili man ni sa original nga pizzas election dito sa barangay. Sige, usap-usap. Giusab man ni. O niya, gi-challenge gani ni Attorney Romeo Macalintal dito sa Supreme Court. Parang Supreme Court na ingon nga ipadayon rin ang eleksyon sa Nobyembre 2 tuig 2026. So mao nang gitakda og November 2, 2026. O niya karon nga hapit na mga igala, i-postpone na usab. Dara pa plano i-postpone. Ano? So kita mga igala, tawag na ito ka mga Pilipino mag-disenfranchise. Mawala ang ilahang katungod sa pagpili sa mga lideres diya sa ilang barangay. Unta, ganahan na sila nga ilisdan ni ilang barangay officials kay naiuban diya, gamika na lamang. Kanang uban diya usahay, papadlong na. Kanang uban usahay diya, mutong arag makuha honorarium, sapoy kuha naghirot naman nagbaligya slending. Hindi na kuha. Okay, kung ano kay ang lang honorarium di pang baligyan ha, munang di na ganang attender og sesyon. Yung mga tao kay garantay naman, imbis ganahan na mo ilis dili. Kay niya may atong mga legislators nga ilang dapugo ng bayan ng mga barangay officials. Kay mo na gustos mga barangay officials kay wa pa sila maka hatag og eksaktong serbisyo sa inyong kagaral. Punas maayo nga mga barangay officials. O maka-official mo kag barangay nga Diyos mio. Akamo diya, kaya nakibolo mo, silingan na mo. No? Naagong mo ganyan panultin may gala basta eleksyon gani o sa mga nangalagad sa gobyerno, ilabi na sa mga elected officials. Bisan pagkagpulo pa, katuig ang termino. No? A 10-year term for a very good elected officials is very short. Kanang pulo katuig nga termino mga igala, alang sa usa ka maayo nga pangagamanan, mabara na kayo. Pila naman sa katermino. Apan kanang usa ka tuig nga termino sa bulok nga pangagobyerno, taas na kayo para sa mga Pilipino. So, ang sabi gihimos balaod, doon ang kitatla nga termino. Tulo ka tuig. Kanang tulo ka tuig nga kitatla diya, mura po na ginikuha ka lisensya, kinalang imong i-renew. Doon ay renewal. Dili kay Kay ang mga tao hatagan katungod. Kay ganahan ang mga tao sa serbisyo ng mga politiko, ma-renew ang iyahang mandato.
apan kon tambulasay siya siyang panggobyerno, ang mga Pilipino doon ay katungod nga mapalagpot diya sa iyang gipungkuan. Pero subo lang palandong, kaya yung mga legislators nga mo lagi. Maugon ra. Pwede na niya. Atay ipospon. Lipay mo taon to mga opisyal barangay. Kay mga sige. Maini ang pag-propose ni senador kay ikuan man kuno, di na ko ta magkastulong kuan. Di ta magkastulong eleksyon na kanagan ako nagipos pa rin barangay pre. Eksakto yung iyong Fancho. The most spoiled political position ang barangay chairman as the barangay kagawad. Muna. The most spoiled and the most abused. Nganong wala ba nag-appeal sa survey po ng mga opisyal barangay no? Ano ba ikabayan? Survey nga ka Ano na. mga survey ko sa platform Facebook? Nga naman nga, Dis Kapitan, suon-suon, nakadawat ni og good moral conduct. Ano ba? Wala na, wala. Kapil po lang nag-survey ng mga official or pino po na ito mga sa barangay nga. Paggaan man to siyang award nga. Ganit nakita ato magpalit. Ano ba? So, in fairness lang yun mga yung barangay official, no? In fairness lang yun, no? Kay, sa mga magod, sa panultihon pa, sa Uskabulig, doon na gunay itawag na to og di maayong bunga. Oh. Na may uban ko nga mga elected official, dili mayo ang serbisyo, dili mayo ang imahe sa inyong mga katilingban. Ama, di man perfecto ni pagpaghatag og serbisyo, pero paningkamutan unta na ba? Nga dili ta mahimong salawayon sa atong katilingban, labi na pag serbisyo. Pero dili po tanan nga imong ihatag mo sa alang putong ato ang konsehal, barangay nga kuan man kining wa may hatag-hatag nato. Dili po na trabaho sa mga konsehal sa barangay nga duphan ang mga pinansyal. Nga ano ba? Kay inyo man nagpatrabaho isip barangay official o doon ay mga kalihukan mo na din na mga ginagmay nga mga ordinansa sa inyong barangay mo ko mga trabaho. Dili kay ipadupar niyo sa mga barangay official ang problema sa inyong gitawag na itong financial. Kaya ganun po kato ang mga barangay official, dili mo na mga milyonaryo. Di mo na mga gitawag na to, ay siguro, naiuban siguro ana mga gitawag na to, og doon na gay kining gasa ba, doon na po yung mga tubig-tubigan, yung mga tinigom. So, may nga dili makatabang na to, kay, kuwan, na, wrong po na siya nga klase sa tao po na to, no? Nga, kining gitawag na to o ganang official kas barangay ipadupa po lamang yung problema sa kurente, problema sa kining way gata sa imong anak siya kap ole kons only awara na siya kining bago biya nanganak akong asawa niya Kasi konsehal Ruli. balalitan ba kay wala ba tayo example ako na lang atot lang ang daban kung siya only kaya mga pataton siya kani nanganak magtug ako ang live-in partner niya. Ngayo ta ko nimo gamay hinabang konsyero ni kay ipalit og gatas. Asa yung barangay ka ng konsehal di ay? No biya ko. Dibingon ko nga ako na lang umungan. Oh. Ako ingnon nga wala rin problema na Brad. Sa sunod panampit niya. Ay mo kung patabangon ug buhay. Kaya po ko na ikapanampit, pre. Ano yan mo rin panampit? Hindi ko na ikapanampit. Kami bata kami pasalapi na kita bata miskutan. Kaya senior citizen lang manat na ako jud. Oo. Mga bata, mga senior saya ko dun yung junior citizen lang ko, ang gano'n ako, junior citizen lang ko. Wala na ko yung kay, wala na kaning break away. Panulong na ko, junior citizen ako, anak lang. Good morning, gikan ni amo ang guidance na Godfather Nilo Lauyon. Kuntag ni mo Godfather na mo diri sa kuan GC Aron. Dapat na eleksyon kay kining among barangay Tugas, duha ka po konsyal ang imo makita nga gagimok Purya. Si kuan kining angayan ni mahimong konsyal si kining Manlan Bulaw.
Wala ka, kay balag, gahapon na ito? Oh. Sa adlaw ba ito? Siya nga abot, susulugo na po siya ako dito siya si Teon. Si Teon may trabaho, asa sila si Teon. Siguro sa mga maisla, kay mga maisla may naminaw man nato. Oo. Ay, mayroong kanin yun diya, ma'am. Mga maisla na to na, ay naminaw na to mga maisla. Hindi na sa istorya, pre. Ah. May buta rin nila mga moms, mga mamshi. Yun na sila. Siya nga, while ko na nasa siya nga, kanang mga maisla. While na sila kanang nag-prepare sila mga libro, mga lesson plan. Naminaw pa na ninyo. Oo. Pag picture niyo sila, hindi nila po na sila naglako. Okay po, balik, tapon niya ko sila. Oo. Yun na siya nga. Kaya balag, may kasi itong ngalan niya, si Katong Manlan. Si gusto ngalan niya? Dili. Isa. Tugas ba? Ito ba? Masyan? Oo. Mm. Gusto ngalan niya? Basta mo na, manlan, bulaw. Oo. Nalimot naman ko. Di ba to si Grace? Dili. Sara, Sarah? Oo, Sarah Jean. Dili tayo. Sarah Jean Manlan Bulaw. Oo. Yan ka, dari ka text dito, di anos tugas, duwaran mo ka mo kung siya nang gagimok. Kana ba? Ada magagimok lang. So, sa konsehal, kaya lang mong konsehal si Sarah Jean. Sara Jane Bulaw. Adi as tugas. Tugas, ay ang ngayon kay na. Oo. Kapot? Ha? Kapot? Oo. O pagwapahay, gwapa. Oo. Servisyohay, maayo. Oo. Sa barangay tugas, konsyal, Sarah Jean Manlan Bulaw. Asa ko, ano ba to? Gapon ba to sa ngadla ba to? Namahaw ko dito. Paniasa man di mo kaubas eh. Naminaw siya. Naminaw, no. Nangutan na siya na ako, paniasa man di si Runli. Ito tas lumagiti. Ingko niya, saan mo, mamahaw ka konsyal? Siya no. Minaw ba rin siya? Polis palibana eh. Hindi ko manatan Polis palibana eh. Kaya hindi ko manatan ng yung banang polis. Kwapo mo ni Bana, Dre. Kwapo. Kwapo ni Bana. Pilit niya siya. Kala ko itong malag, pagpasalip sa kortina, alam niya sa asa, duty ko, bang sa limot, teka, pulis ko. Pero sa tinod lang, kini si Sarah Jean Destugas, may gini siya. May di siya manghimukod siya, kaya duha na pa kuno, asa man ay kuban. Abot na gay! So, duwara lang nagimok na. Teka, tuwa na siya. Og madayon yung barangay election sa ato sa karong Nobyembre, di atong imong konsyal si Sarah Jean. Oh. Kaya ron tuloy na silang magagimok. Lukay pa kayo tugas, kung karatao sila. Oo. Asa man di ay 5. Asa na yung 5? Nga duwara man. Big. Ambi konsyal na si Sarah Jean Manlan Bulaw, di ba? Tulo na mo. Apa gula pa nila? Kung yan ay, ato na siya sa Kami na ano yung sipak niyo. Okay, ano ba? Si Sarah Jean, huwag mo na makonsyal pre, ang iyang committee ko na, Committee on Social Services. Social services, pwede po niya i-appeal po ninyo sa pisan order, ipana, policeman. Okay, ba na, police, di isang order po, makatabang, no? Makatabang na. Nya Dires Nueve, ikaw pre, sa mo committee po pre. At ipindi na sa kapitan o niya. Ako, masagot naman po ko, pre. Ibutan ko sa committee on health. Pwede lang po. Committee na pre, kay Ibutan ko sa pisan order. Pwede lang po. Ano ba? Kaya, Kaya kagawad Carling. kaya alang sa kasayran sa mga suking tipanaw si Paring Runli, kini medical technologist na Awards! profession. Medic to ka pre? Dili lang, pre. Isa na yung... Kala ko sanitary, pre. Bali siya sa Bureau of Sanitary Inspector. Sa may kurso na yan, pre? Ha? Sa kurso na yan. Medical technologies. Mo lagi, medtech lagi. Yawas. Rantik na karon, pre. Ha? Rantik na karon. Dragtik? Dili, rantik. Saan ang dragtik? Radio technician. Siya, Paring Runli mga igal, ako na isang medical technologist by profession. Which? So, most likely, Committee on Health yun, no? Kaya limang kang medtech. Ma-analyze ko na kay nakatarwa mo ko sa provincial hospital ni siya. Pero nasa sanitary. Sa sanitary na Sa sa sanitary na ba na ako ang mga kuandre? Kasi kaning mga inspector rin. Amo si Raul, marag wala pa. Ingo, magpunto siya nga. Monitor na siya. Kay si Raul, pagila mo may mga kauban mo sa sanitary silang isa. Diri sa Tanhay, sa ubang dapat sa Surigao, sa provincial hospital, mga sa si Paring Runli. Sa sanitary dito sa NOPH, PHO. sa Provincial Health Office. So, Committee on Health, pero si Sarah Jean, pwede po sa health, no? Kay babae man. Very famous lines ni Mr. Mao, si Randy Guni. Kap, wala ako'y bugas.
Kapula ko'y kahoy, kapula ko'y sugnod. Kani siya, pasabutan ng Randy si the late Barangay Captain Bugoy Basia, kay katujo noon si late Barangay Captain Bugoy Basia. Amigo man sa doon ako. Ang iyang lambiryard naman to at bang-ari sa kaning PLDT. Yes, Barangay 3. Tinood na, no? Muyago yun ito magsarano niya ito daan sa una ni Kapitan Bugoy Basia. Makibalag mi magsarano niya mi. Okay raman po, kang kahoy diya oh. Mga taga 2 kilo bugas, muli pa yun naman na. Kanabang mga mulupyo ba? Oo. Yung paghatag og bugas, wa pa dyan ikalungag ka, may kahoy. Ini sa pagkuha diya kahoy. Daga mga kahoy dito kay kato mga ritaso sa lambiryard. Mo to si Kapitan Bugoy Basia. Mo man linya ni Mr. Randy mao ga programa pa po ni siya. Wala siya iwan. Kapula ko'y bugas. Tagatag bugas, kapula ko'y kahoy. Olay sugnod kap. Puro timonggan. Bitaw, God, kining ko sa ni kanang ang serbisyo bas barangay dili bali ko nga madupad ko sa mga barangay official ninyo. Ato na dyan ang ipaklaro pre ka kanang yung official dili naghihiwat. Inyo ra kadangpan dili sa tanan ha. Dili sa tanang higayon. Dili sa tanang higayon. Kaya ang satang higayon kang former mayor kung sumana. Siya ra makakuha na siya ha na tagline kita magilog. So sa mga barangay officials makatabang na pero dili sa tanang higayon. Dili sa tanang higayon. Kaya ang tanang higayon, kami rin kung sa may butang nila mayor Ray. Para nila mamidya sa gumagiti pre. Di ba ko niyo sa kaya naman. Exclusive pa yung mag-interview. Kadili. Siya, doon naman doon. Doon naman. Minsan, kung ano, exclusive. Ito mga itong, kuwan, Katong sa kuwan, katong sa kaso? Sa kanya ako man itong, kuwan, napangutanan sa mga confirm. Kuwan, magkanangutanan na siya nga, ining, dakan kuno ni PM ni Mayor. Wala tugutin. Wala isa nga, ay nakakuha na katuloy pa siya nakalaban si Mayor sa kay dakan mo puro kay mo adto taniya pero wala ka private na si Mayor ka lang dami mo gyapon to ba mga kuan kini mga business sa ato pa kay dagang na tumo adto ni former Mayor kung nga mo interview po kalabi kita kaso niya wala na siya mo kuan wala na siya mo pa interview igo na to siya kaira niyo to base ang istorya ko na to manami yung sila ito dumagiting exclusive wala man. Depende man og sa invitasyon. Invitasyon man ko na. Salamat man gaymi ni Mayor Ray kay nagpa-interview siya namo, no? Iya man ko na prerogative man ko na sa interview o pa-interview sa dili. So ingana na siya sa tanang higayon. Ay, may buntag sa kung igagaw diya sa Dapitan, Kunsor. Daw, may buntag diya gaw. Musta ang Dapitan City. Good morning, Lily Kadayday. Good morning, Tito Roy and Ronly Pinyes. Isa na. Ito sa man ni San Jun Kadayday? Nagka-watch live na ito, may gara. Buntag, salamat na isikuan. Kung umabot kung siya Dias Bahian, Jun Kadayday. May buntag ni mo na siya lang gitawag niya rin. Siya, kay amanan, buntag. Siya lang sa gitawag, siya. Kay gipisukot. Lapan niya gabi, Roy Pondokos ba nga kay nagukog surais? Si Junior Kadayday. Proper hygiene lang yun, no? Kaya ba gitawag na to og ay ra jud lugda inyo ang mata. Kung mahimo rin nyo radyo ng kuan na ninyo og tubig nga limpyo ba ni namuusan. Lakos lang yun dayon. Og naamoy soap guard din ha. Wait lang soap guard. Ay ra mong daghang mga kuan sa mata. Masa na soap guard? Di man lapili ko na bayar soap guard pre. Ma-advertise niya. Ma-advertise soap guard lang. Soap guard ra kay ma-advertise. Mo recommended yun nga soap guard. So usama ko na soap guard. Soap guard sa ato ba magputong brand ng Palmolive. Ay na Palmolive. Palmolive. Kay huwag kang Palmolive advertise mo na. Advertise pa. Palmolive na. Bitaw lagos lang skan kini bakso ana face so ayo yung nga katong isog pud kaayo nga kamo kay sabon pud nga isog kay pre sa mong clip So mangilamos mabito lang everyday gyud mangilamos. so yung pre nga kinaraan maguta sa kay kani kiraan una man jud ni sila nato sila may una jud nakadiscover kumpara na ni bag-o na toron nga so sa amigos maligo sa dagat kaligo ko ng dagat ko di ba na igol kay mo irritate tayo ba irritate
Pero sa kinaraan, wala may katuluhan ng kaligo mo dagat, kaya ito dagat ito contaminated na. Kinaraan na siya. Oo. Sana ba? Katugan na yung company ako, nakagimon dyan ko ng... So nice. Ako, sige mo ko, Wala sige mo ko, ako lang. Sa edad ron, mo ka agi ana. sa una, surais ko, sige mo ko surais, ikaligo man ako dagat. Mm. Hindi man ko muna, sige na mo malagat, bisag na surais. Nagsulag rin yung ng kurikong ba? Kailan ng kurikong? Yes. So, katul kayo ng sa panit sa lawas. Atul na dito ko sa Mindanao, nalagat mi. Yung katunang na, hapit na ba, mamusa pa rin ba? Ako ba, napusa na? Pasijas na naon na. Oh, ayun. Experience na ni. Dahil sila kay kuan man gud kani Ay, isa pa mama na yun ni. Mama ni Junior ka rin. Mama niya. Madam ay buntag dia madam yung beto si Mr. Junior Kadaday nga masigini paminaw nato. May butang ni mo da ma Lili kadayday. Ma'am Lili Kadayday. Ay buntag minaw na siya nato. Kada imong bana ma'am Manoyrano, dito ko yung nakaliwat, kaya taga Manoy, pag kinaghanap, bagaa kayo ng mga kadayday semua. Silingan na namo. Atong balikan tong sakit is panit dili ni Surais. Dili, suray ha. Kay dili jud kuno buhulom sa dagat kay sakit kayo. Hapdos, kuno. Hapdos, kaya saman. Hapdos nga nanapsay maminya kay kanang panagat nga panapsay dili man na pwede ka mulong sa dagat. Oo. Di ka sakay man yung pambot. Katlaon, pakabot yun dito sa Tagilon. Nakdak na. Nya, di ka kanang gagawin ko ng isang gutugot. Siya sakala yung paghulom na ko. Singgit ko sa hapdos. Pero ang hapdos, primero ra. Pero, labado, kayo, lami na sakit, ay, katulkatol. Katulkatol na. Paghulom nyo na ako, niya, buntag pag yun. Napag ko silang adlaw. Niya, naay ko rin yung hapdos yun, pag-ambag yun ako sa pambot, tagadughan man. Pag-ambag yun ako sa pambot, paghulom yun. Hapdos yun. Sagit juga, hapdos Asgard yan. ko. Asgard ko na. Dahil tanto na abtag mga 2 minutes, wala rambod. Wala na yung sakit. Ang imong batin nito murag katul, murag lami-lami. Ako na siya. So, mo to akong experience ana niya, kanang Surais. Maliw ra dagat sa una. Bubuka pag yun. Bubuka ba na? Tigbuka-buka ako. Ako ba yung ibuka ilalong sa dagat? Pero wala ko gasugyot niya. Ako Ay, rin kanay ko na kay nang ayaw mo kuan na kanang ayaw mo yung tubaba sa una kana nauna. May man dagat sa una kay limpyo. Pero di man taga sure nga limpyo ang dagat tol kinagan na kay mga basura. mana. Sa una ang dagat, pwede pa namang isabaw kung magtulamig dagat nasa sa baybay. Karon lisod na. Lisod na. Kay halos tanan mga hugaw gikas. Kadalay Changi pong tanas dagat. Sa una kay padanglitan tanhay. Asus jutay pa magnamuyo. Sa tanhay sa una gamay pa ko. Kani highway anebre. Wagi mga gikay na sakyanan. Sa may truck sa una neutral ramang mambus ko. Walay pidikab. Ang mga tao po walay mga motor, dunay sakyanan pila ra ka lugas. So, juta ra gyud sa una ang mga sakyanan. So, juta ra gyud balay. Og juta ra balay, juta ra gyud mag-generate og basura. Juta ra magbalay, di limpyo pa tong palibot. Limpyo pa. Karon nagkadaghan panalitan tanhay dangag kag labang din ha, madamagan ka. So, Dagkan ng balay kadalingin niyo, wagi ka galit-lit na ka nagabalayan. Nya, dagkan tao, dagkan mang mo-generate o garbage. Garbage may galasal punta to man sa dagat. Dito na. Kaya wa man tay kuan diri. Tanang mga alagian sa chunky kanang mga accepted na lugas. kanal. Wala pa ikon dito. Wa sa dagat. Di sa mag-unsa do magiti ha dito yun pa no. So mo na siya dia. Sa mga lugar nga wa pay balay limpyo gyud lami patulang dagat. Sila mi. Ang atak na. Asgad ba yan? Limgim. Limgim lah kay bulahan dito na no. So, So, kung mo, kini nga, matasada na nyo ang pag-inom ka na, kinahanglan magudla vitamin C, na diya ang alkasi, no? Munti na rin, usay, magkusog ng alkasi, mag-inom na ko, nga, katong, pwede mo malakta na is mga viral infection, kanang sore eyes, kinahanglan na mo ng vitamins niya po, no? Kanang alkasi, kanang si Teresa, pangutana mo nila, dili kapal sore eyes, maka-prevent lang na. Kung man na vitamins ba ni? Vitamin C man na. Pagdugang na sa imo ang vitamin C. Na, siya. So, Ang tagna, 6 minutos, sumad mo labay ang alas 8 sa Kabuntagon. Hinumdumi kanunay nga kung atong lawas na sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa patiyanap
sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline-based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika at farmasya nga dool sa inyong mga lugar. Tristan High St. Teresa Pharmacy. Alkasi alkaline-based vitamin C. Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko ha. Palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bugol-bugol kini muilis sa mga stress sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga capsule imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto nas pinakadul nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Nagatilaw ka na ba sa lamian, humot o herbal pagayod nga kafe? Ano yan nagipailaylan? Binagabagong herbal coffee. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o kolesterol, dili makatulog, tilawin na. Disenyo kini nga mayo sa sakit o balatian. Dragon fruit herbal coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon fruit herbal coffee. Mapalit sa mga butika at farmasya nga dool sa inyong mga lugar. Tristan High St. Teresa Pharmacy. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant, mga pinata. Hanian ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pambatok sa stress, maghubag, magkatabang, magkontrol sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang, o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag og kaupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog busa. Ngano makantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabag-og 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang dual nga butika sa inyong lugar. Balitang tudo-tudo. Mayong nga buntag di ay ni Jinicar Aguilar Delgado, Kuya Roy and Sir Ronly. Shout out ko sa akong mama nga naglaba while naminaw ninyo. Utangin niyo lugar, ma'am. Delgado, Aguilar, Delgado. Tanghel yapon no? Aguilar man. Kining tangilan nyo og barangay, ma'am, din lugar, basta makuha na to, kining mabasa na to inyong aslam mo dapit nga to ang live na palunong, no? Diyan mo tanap Unsa to sir kabayan sa tugas? Oh, kabayas tugas. Atong bulungon tong text ganina ha. Oh. Ya diri. Ang kabayan sa tugas dapat na ay eleksyon. Kay Kining among barangay tugas duwa ra ka buok konsyal ang imo makita nga gagimok. ay basi po og kining ang uban namo ko ibang mga social fairness duwa ko trabaho, no? So Sa man ato ang gama obserbasyon man sa taga-tugas. hinoon po. Yung sa may angay buhaton. May karuhan daw kasi gagimok kanila. Basi kaning namo ko klaseng gimok na kanang tabang na yun ba tabang. Ang abot nga sabot niya nga makita ba pareha dia sa amo sa ilawod. Ang akong kanunay makita dia silang Inso, silang Bino, silang Dandan. Tana ko subara sa maguban. Ana man nakita mga mulupos barangay na lagi tayo pinanidaan. So, og karon og mo magay dula to may obserbasyon, diha ang panahon nga mag-ilis na mo. Mo man gani. Barangay size, nas di na dahil diha, di na mo maglibog pag pili-pili. Naara din ha. Ibang is mo na pili mo na gano'n niya. As Miss Jim ha. Sige, 5 po, tapos si Kapitan Rimang Daet, pwede po. Naglingkod mo siya po na nakutsiyal. Tako diha si Pat, amot o banal mas Pat. Madayon si Pat. Ana ra, sulayin ko ninyo, bisan ko sa terminal lang. Si Mr. Junior Cadaray ning tubag sa imong inquiry. Napana, yes, Boss Ronley, kaliwat mi sa mga taga-Bulisong Manuyod. Si Pat, sige ka namin. Silingan mo. Good morning ninyo dua, Kuya Roy. So taga-Bulisong, kaliwat, kagikan nila Bulisong dyan Manuyod. Ang kadayday. Fanso, matubag Fanso, I can still recall nga mga basura diya iwad sa Lauton. Sa una, sa katrabaho pa ko sa garbage truck, kay katrabaho mo kong kanpe sa kanang Jamboro de sa una, garbage truck. Ana mo iwad diya sa Lauton. Kanang ginaaron diya ng mga balay na nagtalay diya, suba mong na sa una, giiwaran. So,
karon nagkanang balay nagtukod. May buntag ni Torres Joy. Good morning, Sir Roy. And sa butang lagi ninyo og kuan, kalpis budan butang lagi ninyo og Lugar ba? Lugar ba kay puna malipay pod na inyo hang Lugar? barangay na ay. Naday ta nila ang barangay ko ano to? Barangay Roy pila mo to? Ano ba? So basig asa mo nga kuan dito ba sa Torinyo butang ninyo. San Miguel, ay butang sa San Miguel. Kon si Kapitan Jupro og ni amot og si Kapitan Nani respect ko ni. So, kay si Kapitan Dani, tawag po to, kini nga, Kapitan mo to ninyo. Kamu na bahala na, kay puro na sa maayo, ha? Ako pang Pancho, akong amigo nga konsihal, kulang ra iyang honorarium, pagpanghatag, sampungan pa, pagpanghatag o hinabang, nawan iyang tindahan. Ang wala si tinuod nga, Nagservisyo. servisyo, apil iyang kaugaling ang kwarta niya. Kay honorarium ang gisgutan sa ato pa konsihal, ginig barangay. Sir, yan, karari Raman. Kay honorarium raman, Bartos, pre. Asa rin Bartos? barangay dos. Barangay dos. Bartos mo din. Situan mo, pre. Bartos. Barangay dos, di ay. May muntag niya din na. Barangay dos. Tinuod na siya Pancho, na may mga, dili man mo lang ngayon nga dili tanan. Kay doon naman yung mga tinuod yung nag-alagad sa barangay. Munang mintang dili tanan. Katangpan, di ba? Tinuod, madang pangyod. Naayo ba diya nga maglikay-likay. Kay, malagi, sa tingalis gilikayan nga, mahurot man ikong tindahan, o sige ko katubang. Ito, kung kuhan, di pa kayo dugay na yung nangayo kung kuhan. Ito labot. Sa ato pang mga taga-barangay, magkasabot po rin tata nga kanang ato mga barangay officials, wala man ay sweldo. Honorarium man nila. Ulang na ganin ko na. Honorarium, doon ay mga attempt nga himuon sila ang sweldo, pero asa po kaon nga og mga barangay officials og imong salary base, dili sila pareha og sweldo sa tanan kay depende man sa ilang share. Now, may karon nga og imong salary base nila mahurot ang ilang PS. Kaya naman na sila PS. Pila may PS sa usa ka barangay. Anya, salary base na sila. Horot ko lang ra. Di na kaka-hire o mga appointed officials. Pananglitan Roy o doon na Roy barangay nga ibutang nimo 10 million ang ilhang NTA. Kanya mo gamit sila 55% PS. Pila may 55% of 10 million. Ibuto na ito 600,000 o 600 million. Pag isalary base nila mga igara, muna ako ang sweldo, pila may sweldo barangay captain na makasweldo sila dagko. Dagko na. Makahire sila. Pagkabot mo mas may barangay, naanyay barangay nga nagsweldo o 50,000 ang bulan or 100,000 ang bulan ang kapitan. 50 ang barangay, mura pong lungsod siya. 50 ang barangay. Kanya ka to niyang barangay nga ga NTR og 3 million. Dito sila kasweldo og 100,000 kada bulan. Dagko na kayo, wala ka mo mga pre ana. May buntag ni Giovanni Dail Santa Cruz, dagdag dahil usas mapuruhan nga mahimong kapitan, aktibo, tanang saksi, tanang tagailawon, ana, dandan, dail. Kunsel, man siya ron? Manay na meron kunsel sa, kunsel na siya ron sa ilas, na meron, mag-insum tingali Iso ko. ba na pero diya? Oo. So, may minaw ninyo nga, kaom, o may mo servisyo, kamo man, anak mo makakuan, kini maka, Sila naman ako sa taga-ilawon mag-go. Mga man ako makita na, dandan, silang inso, silang binos. No, sorry sa uban ha. Kaya ako man ako galing yung opinion. Observasyon po. Kita ka dito ko ka. Kaya itong laging pista sa Enero, sige magkukanto sa gym kay duha lagi na akong kandidata. Si Miss J sa Metron Queen. Akong mga apo, katong Little Mr. and Miss. Akong sa pag-umangkon kanang nami sinulog. Ni kandidata sa Nasilaw. Hindi mo itong sige na ako sa gym. Ako makita dito, sige naman si Konsyal Inso. Dito kayo na kay Balong, purti na yung mukanta niyo si Inso. Sige rin sa. Sige rin sa siya, nag-apil o batso.
Dito ko nagkaroon ko, paano mo kanta din ni si Barangay Konsyal Inso Sige, Asiguro? guys, pala yung mga taga-Manuyog. Totoo ka? Yeah! May talent na taga Manuyog. May talent na. Tala ko si... Hindi wag pala si Konsyal, umabot doon siya John Katayday. Pangiranon na wala may istorya pa. Pangiranon yung istorya. Dagdagan taga Manuyod ang tanay din. No, mga kalibog, Camilo Are. Mo yun. So, dito ko nagkaibalo nga, may rin mo kanta ni si Oh. Konsyal Inso. Mm. Kay, sige man ko dito. Mm. Nga siya ko makita sila ang Binus. Walang award-award na dito makita sila ang Binus. Sila ni Konsyal Dandan dahil. Nya, pinadita naman na sa ka barangayanon sa Manako. Wala pinag-apel sa inyong barangay. Nga wala pa yung nagimok. Sama rin nag-text lagi na to. Liho Oh. mo. Liho kami siya, tingin pa rin. Wala, Oh. tingin pa rin na sila makita ko, pre. Saan parig? Sama rin ka-text. Iya man ang opinion alalang. Di na ako ni Basaon. Oh. Nga, Siya ba tayo niya? entitled ba ta sa itong kagagaling opinion? Kaya matod panes barangay tugas, dura ka mo konsyal ang imong makita nga gagimok. Saan man yung mga mong tayo na pumurukin sa ang pagkinsa. Bisan ka mo, kanang manong mulansar og tinuod bang nara mo diya na. Sakto na, pre. Dara, o. Nganong kinahanglan ng mulansar o sa katawo din ha. Ug na pa siya nakita nga ay sakto na siya. Di kontento na ta. Mayroon ta nga, sige ra kimayo na sila. Nabay uban na. Atong ko ang base ha. Si Kapitan Kenneth Butsoy. Butsoy. Ngano wa may niparan niya pa. Gusto ko kay naaktibo. Ganahan ang mga tao. Oo. Yun Oh. ana. Ano siya? Nganong ilisan. O pwede naman siya sa ganahan ng mga tao. Lauban, hawak naman term niya. Oh, kani uban. Sige apply, wa magani kay upo siya kabalog. Sige, glansar. Sige, pugulog mo. Oo. Matay ka uban ganito sa radyo po nga, hope lang ang termino ko niya. Ako, nakalansar ako ng ilaw, pero mo na din ako. Di na ka? Kama mo, kadaog. Kasao naman to. Oo. Karon pakadaog na ka. Nilansar ko konsyal sa ilaw. So na, dami ang layuan ako. Ay gulpi ha pre. Ha? So sa harap para madaog na yun. Sa una ba? Ay gulpi mo ka sa una. So sa harap pre. Mulang, pag-ingon nga, napirdi ko sa des ilaw, lansar konsyal. Din ako. Dila ka. Nila ko, malang, Miss GB to, lansar ko. Ayaw. Nga. Yeah, wala sa mga lansar yun siya. So yun na to. Kasi biya yun. Ato tayo makarealize na sila nga, okay. Malang, ilang election, dahil na ako. Okay? Nagkasulay naman ko. Wala ko kadaog. So si Miss G na lang, yung ikuan. Di. Ipasa na iyahang bakos itong Miss G. Di man layan ng tagilaw na ko. Di ba na yan? Alam ko orang masawa mo lang ako. Ang sama ni mo, anak. So, di na ako mulansar. No? Mga radyo naman ko. Palibitaw. Pero may mo naman Pero- ang si Pare Roy. Pero kanang election pre o kanang isa na iskamot, mudaw ko, anak. Ikaw ka lang. Kanang isa na iskamot dito. Oo. Kanang ilabaran ng piti. Ay! Kuto brakatis piti. Sagad din na eleksyonon. Ay, dili na ito mag-dominate. Yapit pa dyan? Yapit pa dyan? Dili na mag-dominate. Nomination na yun? Litra? Itong nari sa Villa Flores sa una, doon na yung nomination dyan. Pag nominate gani nga muna, ay close na nun. Dili na, pwede ka diyan na. Ano yun? Isa na kamot, ana, pero secret voting, ana las barangay, wala, di ko. Manang din na, po ko. Pundor ako sa banga, pre. Ala? Pundor ako sa banga, o doon ay mukuha na ako nga, himuon kong MC, ay mag-MC ako. MC ra? Kaya sa laging barangay election doon, may nikuha na ako nga gimong MC. MC ka? Nindaw, yapon. Di tao dyan. Wapo din ko. Ako pala ng MC din pala dyan. Ano yung kinakaman? Ano? Radyo pa. Ano? Ako, na mo yun nga, Roy, MC ka na ako. Pwede. Pero oras. May ha? Oras kayo naman tayo. Oras radyo. Ako, Andra, kining para sa una na himo raman ako. Oo. Naman sa duwan mo mi, nya mo magbulbul to usa kini nga. Ay, di. Wala na yung mato. Kaya ko may kitang sak adto. Di ako siyang kan nga. Niyo pura gatransak nya. Kining okay kay orasan, bugna kay kauban okay ra. Sige, ako kuon to usa. Hindi ko ado. Di kami doon. Pila mo kanda ito? Mara mas kasimana man ang kan pero Kaya pala rin. kasimana pero dunay kuan dunay sa usa ka adlaw duha kay dako-dako man nga barangay. So mo to ibig sabihin daw kra man pod. Babagul siya sa di man siya mutong nga. Susita ka pala, pre. Siya ba ka.
Na imo sa pangatanon mising nga bala ko usog pa pyesa pala Sa tayo. milyon, wala ko ka na, di ko. Pyesa sa milyon pa yatag. Di ako. Di na siya. Ilasa ka. Ako madawat ra ko milyon. Tao ka, ha? Sa God. Umingaw sa katamilyon, tao ka. Iba din mo live dayon ko diri sa isni. Yeah. Mulib dayon ko one week. Miyuli ko nga. Ngayon nga, sige. Ayaw na na mag-lansa ulit. Iko na namin, kinahin ko sa rin. Namay mo anak ka. Ikaw na lang MC na mo. Ayaw na mag-lansa. Tuin! Tuim? Mahala po niyo. Ha? 1M ra gani ko. Tuin! Sabi si Roy, kalibo ng kape. Ako eh, mukhayar pre. Ha? Mukhayar akong technician nga. Kontak technician. Kaya si Roy, technician. Oo. Lalo na si Roy, palalo na kung kuhan, backwards. Siya magdala o siya magdala dito sa technical side. Oh, sa ikaw sa mga FX rate, ano? Magkaya na tayo kayo, o lang siyang baon, ba na ako ulit. Proxy ba, proxy? Malatay. Okay. Idol Roy and Ronly, in politics, most of the politicians have plastic face. Hindi nyo tanan, sir, pero kami, lansan, hindi may mga plastic now, no? Baga, gano'n pag naumi, alay, may paglabang, pwede na rin. Dito na rin, ganyan mong naum, sir. Dito, Anis Bird. Pero kasagaran, Jobert, inanan na, Bert. Kuhan, kining ko sa ni, kining, pagsada naman ko ng papanulo ng eleksyon, kay, unakan na kang kaila, ingon na kang, Shal! Yeah! Ingon na kang Shal! Ingon mo nga, Shal! Imong kontra mo, di mo mga kugangan. Ihami abot ang eleksyon, kandidato na ako dayon. Ang akong kontra, ang ugangan ko nga oposisyon. Administrasyon eh, siya. Okay, kuhan man, kaya nga bisa kayo, naman ko yung silingan ko, di mo kuul. Mana wala may nagkatong, nagkapagayon, di mo asin niya, wala mo kataga Sada, Babay din, di mo? This is normal. isang Normal ilan, na ginagana pag yung silingan, bila, parang una na, opposition na. ang ugangan ko mikam. Okay, so wa na kita igong oras kay magpanulong ng eleksyon yun, no? Dili wa patay kuan kaya nagtaho nga nagpospon. So, kan padayon ta. Padayon ta sa tuang pagserbisyo, pag-alaga sa katawan. Para ato ang siguro sa mga opisyal. Sa mga opisyal nga paminaw ninyo nga pangutana nyo pagalingon ang hayan pa ba ko nga mo re-electionist o ayan na o paminaw nimo nga dili na ayaw na ihatag na lang sa uban. O di nimo kaya. Ito pang panso. The Pinoy still believes in promises and propositions during election campaign. But di ay kutob. Ano na siya? Dili na nas Pilipinas kay sa ubang mga nasod kanang ilan doon, debate na sila. Amerika, magdebate ng mga kandidato dito. Dahil maminaw na mga tao kinsay mayong labok, mao ilaha. Broadcaster sa real face. Matang tambert ka sa viral. Okay, so wa na nintay yung oras sa kanas to ang Master Control DG Rowan Cebu, Mexico. Ginagapon siya Ronly Piñas Pingon kanyo. Kaya gunaw na ikaw na mga og nagsanga kay mo gyapon ang panahon ikaw manglarma papos di kalibutan na kini ang tingog sa kabus. Anak sa unang distrito patikamente sa lungsod sa Manhoyo di adopted sa barangay Nueve ng siyudad sa Danay. Salamat o may butag kanatong tanan. Happy weekend kanatonan o uswag tanhay. Singalan sa itong mga kauban, Yes Masters Control, kinilang yapon ninyong alagad, Roy Eban, yes mga minutes sa pangingon. Ang pagkamatarong may magabayaw sa sakkan nasudapan. Ang pagpakasala mo ay makapukan ining nasura. Salamat!